Unya tanong sa may tirada na to anitan nga mo tay kwarta Pasko na. Sabaan mo dia oy. Paghilom dia be. Nangita pagay kog diskarte. Dali iba kay ro makakwarta na ta. Di tabang pa unta ka guna-una din makakwarta na unta ta. Kabalo bitaw kang ikaw ray pinakamaro sa tong duha. Ikaw ray paguna-una dira. Sus dapat limpyo dugay ka ba? Ay lagod sigli kramo diha paguna-una na. Ay tama din. Ako nahulaan. Ukala unsa man? Magamit na to akong ati ani tara. Humuta dun sa kong perfume nga napalit, oy. Ti, Oo, unsa man tad? ti gusto ka makakwarta? Oh, gusto kayo? Dakoy patrabaho sa imo ha. Wari oras makapabadri na ka. We, unsa man pud ang kabuang nimo itan? Sige dati kadali bitaw ni. Unsa man pud ang trabaho atan? Ani tiyo. Ngi? Kalain pud natan, oy. Sige na gud ti. Ang importante makakwarta. Na, si Pata jud imong bata ka, oy. Bantay bitag di ko makakwarta ha. Ang pinim pahumuti kay magamit na. Unsa man nimo ni? Tagalan ng pangutana ti. Ihatag na lang sa kuha. Dira oh. Tira. Haya ni nakadawat ang bonus eh. Palit yun ako ni Guauron kay simbang gabi badagan king mga chika babes dito. Papi! Oy, Nakadungog ko ba na naman o kay bonus? Wala pa shot dia! sabat dia. Basta siya gani abtik ka. Ako binagagawa niya. Grabe! Ipakig mo na po! Pasko biyaron! Stilan ni mo man madig Pasko. Ako may nagagog trabaho ni. Grabe gunis papi ba? Stilan ni mo pag mupasi ka dito wala ka na. Oh, taysa. Kita ka nang nagtambay dati. Mo nagtarget na to ron. Ngi? Kana siya? Oh, te. Kay mo man ay uto-uto ko diri ah. Kalilain na natan. Kana pud utang pugi-pugi pud gamay. Ay si pamili te. Arte makay ka. Ang importante makakwarta. Ah, sige, oy. Notice jud ko ani. Dili lang sa mo ha. Ako'y una. Magsingis ako sa inyo ha. Kalami sa panahon, laag yung guron. Pops, Oh, may tuyo ni mo. ako'y pahumot ba? Palit ka? Saan po daw na ako ng pamot? Nga di man ko nagapamot. Bago ka nagibaligya, antik ka. Kaya nanimaho na ka. Ya, bata ka. Di kong palit na. Dito na sila yung baligya. Ah, bahala ka. Kuya, ba kayo nag-epekto? Humot kayo si Muta. Giraw. Bitaw no? Humot bitaw kay siya no? Paliton na ni mo ni or dili. Sige. Paliton ko na pero pakita sa kung sa epekto ana. Di dyan day ka matusa ko ha. Watch and learn. Ah, apay watch and learn ni balaan ni bataan ni oh. Ay, tuwarating, nisniyas na. Lakaw na daw. Ay, kalagot pud ani, oy. Oh, tanawa ng chiksa. Mapit na sa kuha. Borit pug ka tinga matag mo doon na si mo ang sika nga pisot pa man ka. Alag duol gid siya ha. Dong, imo nang pahumot? O, te, nga naman. Humot kayo ay makasamot og kagwapo. Aw, gwapo naman yung kudaan. Kanang pwede mo hag sa imo ha kaisa? Sure, why not? Bantay ha. Yati. Gihag pa. Kanang dong, pwede mo kisa imo ha? Ah, dili koy. Api pa lang, chicks boy. Yati. Nangayo pa yung case ang sika oh. Ay, sige oy, muli na lang ko. Kita ka to? Effective do kanyang pamutay niya. Paliton ako na be. Yati. Kuya jud kay tama ni mo perfume no. Unya, matuon na sa kuha. Tuong kayo. Paliton ako na be. Pila man na? 150 ra. 150 ra. Barat mo maragod. Paliton ako na 1K ambi na be. Kuyawan ni nga pamut idraw. O pasinan. Ni pamut kog balidagan mo balik man jud tong bayana to diri. Piti gyud to sa kuha. Kini humot na kay ko. So what's up guys, narin ko sa gaming app sa inyo nga which is pwede mo makakwarta nga nara sa inyo ha. Mao ni ang una game. Ang link ani nasa comment section, i-click lang na tapos inyo download. Pag makasulod na sa game na nakabutang login o register, syempre mag-register mo kula pa may account sa pag-register bitan cellphone number, password, verification code o referral ID. Pag makasulod na sa game na mo yung free coins nga pwede niyo experiment og dula diyan ay Dragon Tiger o color game, color lang pero nabis dulaon diha kanang mines. Likayan lang ninyo ang bomba aron easy inyong kwarta. Anin ko marot na yung free coins nga gusto po mo dula, i-click lang plus sa taas, mamil lang ka sa 100, 200, 500 or 1,000 Gcash lang ang gamit. Ano kung madaogan na sad mo niya gusto na mo mag-withdraw, i-click lang na withdraw sa baba, Gcash lang gyapon ang gamit. So unsa pa may gulat niyo manula na tag una game.